Bisan sa ginagmay nga paagi, buot nining mga estudyante sa Mandaue City, mapakita ang ilang debosyon ngadto sa balaang bata. Ug maadlaw atol sa traslasyon, ilaw sa bitbiton ang lain-laing pangaliya ug pasalamat. Ano yung report ni Nico Serino? Busy sa pag-practice, kini mga estudyante sa Akademya de San Jose diyang naabtanamo kaganiha. Naanda na sa ilang eskwelahan nga mohimo og halad sayaw sa balaang bata matag panahon sa traslasyon. Ang ilang eskwelahan maagian sa motorkada sa pagbalhin sa imahen. Bisan walay klase karon tungod sa daotang panahon, apan nagtapok gihapon sila aron mabansay. It's a tradition sa among school na nawagtang sa una, and we brought it back for this year and also for the comeback of the Sinulog Festival. Mihimo sabang eskwelahan og exhibit sa school chapel. Makita dinhi ang lain-lain nga mga imahen sa Senyor Santo Niño, di ng uban antigo na. Gipahuwam ang mga imahen sa pamilya sa mga estudyante. Gawa sa pag-ampo og sayaw, gipaagi sab sa art sa pipila ka mga estudyante ang ilang debosyon ug pagtuo. Ug kini na ang resulta sa ilang mga hinaguan. Lain-lain tuod ang pamaagi sa mga tao pagpakita sa ilang debosyon ngadto kang Santo Niño. Sama na lang dinhi sa Mandaue City ang mga estudyante mipakita niini pinaagi sa ilang exhibit. Dunay mga photographs o mga pictures, traditional art o kining bag-o karon alang sa mga batan-on digital art. Bisan sa bag-ong pamaagi, mapakita kuno gihapon ang pagtuo ug pangaliya. Usa si Acel sa mi-display sa iyang photograph sa maong exhibit. Siya uban niyang pamilya, mga deboto sab sa balaang bata. I always pray for my family and I's good health and also to my friends. I also pray that I will succeed in the following school year. Ang importance ani para sa amo as students is the amount of sacrifice that we offer to the Holy Child. Nga bisan pa man sa among kasimple sa sayaw, we offer it wholeheartedly to the Santo Niño. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.